90% ng andam ang Commission on Elections sa umaabot nga piniliay. Diin gikatakdang makumpleto na sa pag-abot ang tanang automated counting machines aron masugdan sa pag-apod-apod ug mga adlaw. Sayron tang detalye sa report ni Alan Domingo. Giulagway ni Attorney Francisco Pobe, ang Regional Director sa Commission on Elections kon COMELEC 7, nga hanay ug hapsay ang dagan sa ilang pagpangandam sa umaabot nga piniliay. Gani ang execution o ang pagpatuman sa ipaabot nga kalihukan sa bugnong lugay nun ang kuwang. Karong adlaw, gikinakdang makumplito na ang pag-abot sa tanang mga automated counting machines kon ACMs. Posibleng sugdan ang pag-apod-apod nini sa mga bataan sa COMELEC ug mga adlaw. Gipaniguro sa COMELEC nga secured ang mga ACMs ubos sa pagbantay usab sa kapulisan. Naanatas sa 90% preparations na nato, na kita manginaot nga kaning atong gibuhat sa tanan musangkot ni sa usa ka malampuson o usa ka malinawon nga piniliay. Gimugatan sa COMELEC nga dili sila mogamit og mga service vehicles gikan sa lokal nga kagamhanan ug sa barangay. Gilikayan nila nga ma-issue sanglit aduna may mga opisyal sa mga LGU nga subling magpapili sa pwesto. Mangabang ang COMELEC ug mga sakyanan nga magamit sa paghakot sa kagamitan ngadto sila mga padulngan. Ang mahimong magamit lang ng mga sakyanan sa kagamhanan ang iya sa DNR, DPWH ug ubang ahensya sa kagamhanan nga dili konektado sa mga kandidato. While it may be true that they are partners in the development of these government agencies, ang amo rang likayan ang salong LGU and barangay because they are actual participants in these elections. Sa pikasmahin, gipaniguro sa Department of Energy nga dili magkaproblema sa supply sa kuryente nining panahon sa eleksyon. Why magpahigayon og maintenance sa mga pasilidad aron dili mapiktuhan ang power supply. Ang ato ang mga PDOs doon na sila ang ato mga electric cooperatives doon na sila yung mga giinventaryong mga gensets nga posibleng i-deploy kung kailangan. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.